Mao ning gisulti niya sa iyang lektura. Ingon niya, it is you who keeps postponing your own happiness. O karong kagabi doon, usa na pod ka sekreto nga ato pagabulgaron. Ang sekreto sa espirituhanong pagtubo pinaagi sa pagpahat sa uban. Nalipay ko sa bag-o lang gyud nga istorya sa atong usa ka igsuon. Nga gikan sa iyang pagkadili maayo iyang kinabuhi, background sa panimalay, apan nahimo siya karon nga usa ka head elder sa atong iglesia sa Matalam. Og kini nga mga panghitabo, gikan kini sa usa ka kalipay sa pagpahat sa ila na hibaluan. Gusto ko i-recognize ang General Santos City Central Church kay didto ni siya gyud nakaplagan sa mga care group. So taga-atis sa Jinsan, dagang salamat sa inyong grupo sa care group nga inyo ni nakaplagan kaning tawhana og karon dire. I don't know, Pastor De La Cruz, kung karon ra gyud mo nagkita, human nga imo gibautismohan ni siya. So nagtapad sila ganiha, maayo lang istorya, kay nalipay sila og kining ato karon nga tigulang sa iglesia, mga kaiglaan, ang iyang kalipay maura gihapon ang pagpahat sa iyang nahibaluan sa uban. So karong gabi ato kinitun-an kung unsa ang mga detalye kining usa ka sekreto nga pagtubo espirituhanon pinaagi sa pagpahat nato sa uban. Mga kaigsunan, ako nalipay ko nga adunay mga eksperyensya kaniadto. Apan sa akong sa diha nga nabautismohan ko, gidawat ko si Kristo 1989. April 21, 1989, dito ko nabautismohan sa General Santos City. O kining akong classmate sa high school, nasurprisa ni siguro siya karon. Tingali nagapaminaw siya. Classmate ko ni sa high school. Amuning amo sa lutatorian sa high school. Pero after nabautismohan ko, kaya nga ako sa una, mag-eskwela ko, wala ako gadala bag. Ang ako notebook, ibilin ko sa eskwelahan. Kay para nga wala gid ko dala. Unya, pero wala sila kabalo nga sayo ko mobalik sa eskwelahan kay mag-study ko. Tingala sila nga perfect ra man gihapon. Wala sila kabalo nga nag-study ko. Nagsayo ko sa eskwelahan kag mag-study ko. But anyway, sa diha nga human ko nabautismohan in connection kining bayhana, nagdala na ko og bag. Tingala sila, oy, si Wilnie nagdala-dala nagbag. Kung sa'y sulod anang bag. Abi nyon sa'y sulod sa akong bag, Bible. Ang Bible sa akong uyuan. Nga dito, human ko na Bible studyhan. Nga nabautismohan ko. Gihulam ko yung Bible. Ako gidala-dala dito sa eskwelahan. Panahon sa recess. Panahon sa human sa paniudto. Ako sila ablihan sa Biblia. Basahon ako dito kung unsa ako nakatunan. Kag ako gibasa tubangan nila. Kag ako sila gi-Bible studyhan. Tingali Bible study na to. O kini sila, puyaw ni, mga kontrabida gid ni sa eskwelahan. Kay mga bright ni sila. Pero mga kaigsunan, tingali gigamit ko sa Ginoo. Og karon kining bayhana, nahimo na nga membro sa atong iglesia. Naglakaw ko sa Bukidnon, wala na ko nakabalik, wala na ko kabalo sa inahitabo. Uy, paghibalo na ko, pag alumni na mo, uy, ang among duha ka barkada, nag-asawahay, kinisya, o among barkada, nga lalaki nga Adventista. Karon, very active, nga nagserbisyo sa Seventh-day Adventist Church. Human nako nag-eskwela. Nagpastor nako, mga kaigsunan. Na youth director nako sa General Santos sa SMM. Unya, niuli ko sa Iloilo, kay gusto ko magwali dito. Wala man mi kadayog wali dito gyud sa among dapit. Dito ko nagwali mga duha pa ka barangay, gikan sa among barangay. Pagwali nako dito, ug kanang barangaya,
Diha gid tanan, grabe daghan kog mga classmate diha sa elementary dito sa Iloilo. O kining babae, mauni ang kontrabida gid sa ako sa klase, mga kaigsonan. Ambot, ano ang nakita niya sa ako nga suko gid sa permente. Pero abi ninyo, pag abot ko dito, 5 days before ko madto, gibutang na to ang tarpaulin, invitation nato akong nawong. Ang pangalan, uy, siya, classmate na to ni, magwali diri sa ato. Ano ni, pastor? Nagwali ko dito mga utod. And after a week, nga akong wali dito. Ako sa gibistahan, kaning akong classmate nga kontrabida gid. Bistahan ko sa kada adlaw, gibible studyhan ko. And after 5 days, mga kaigsunan, sa akong wali, nagdawat sa kay Kristo, nga personal manluwas. Ako mismo nagbautismo sa iya. Wala po na ako dugayas tubig. Kay wala man ta nagdumot. Kubugoy ning babayhana. But anyway, nalipay ko. Sister Lina Ligarda. Sister Marjeline Panuncio. Katong usa ganiha. So, mga kaigsunan, karong gabi ato tanawon ko giunsa kita gidasig ni Kristo sa pagtubo nato, mga kaigsunan, sa pagpadayag sa iyang gugma. Buhat 1, versikulo 8 nagingon, kamo magadawat hinuon o gahom sa diha, nga konsaran na kamo sa Espiritu Santo. Sa ato pa mga kaigsunan, sa diha nga konsaran kita sa gahom sa Espiritu Santo, mauna ang hinungdan nga madasig ta. Og madasig ta alang sa pagpahat sa uban. Og kamo, unya ang akong mga saksi. Himuon tas Ginoo nga mga saksi, himuon tang mga saksi ngadto sa Jerusalem, sa tibuok Judea, sa tibuok Samaria, hangtod sa kinatumyan sa yuta, mga kaigsunan. Sa ato pa, dili lang ako ang giingnan ini, kung dili kitang tanan. Salamat, Brother Henry. Nga karon wala ka nagundang sa pagpahat sa imong nahibaluan. Nga bisan pa sa imong pagka barumbado sa unang panahon, pero karon ikaw, tinun-an na ni Kristo nga maoy nagpahat sa uban. Busa ang sugo, magkaigsunan sa Ginoo. Busa panglakaw kamo. Himuan ninyo ang mga tinun-an, ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan, og sa Anak, og sa Espiritu Santo. Gani, panglakaw kamo. Dili lang ako, kitang tanan, manglakaw ta mag-aigsunan. Salamat sa atong mga care group. Salamat, Ate City Central Church, nga sa inyong kakugi, nakaplagan ninyo si Brother Henry Mainit. Gani, mag-aigsunan, mao ni ang saad sa atong Ginoo. Sa atong pagpahat, sa atong paglakaw, ang iyang saad, ako magauban kaninyo sa kanunay. Kaning word bitaw nga kanunay. Sa ato pa, permanente, kada lakaw na to, naa siya sa atong tapad. Hangtod, ugma, no. Ingon niya, hangtod sa katapusan, sa kapanahunan. Meaning, si Kristo, muuban ka na to, gikan karon, gikan sa atong paghimugso, sa atong kinabuhi, hangtod yun sa katapusan. Grabe nga saad, no? Grabe nga saad sang Ginoo. Karon, gawas sa atong pagpahat sa maayong balita, may 5 ka mga paagi sa pagsaksi. Kay maingon ta, Pastor, dili man may kabalo mag-Bible study, dili man may kabalo magkanta pareha kay Sir Kabatingan nga maayong tingog, dili may kabalo magsulti pareha kay Sir Murillo, maayo kay musulti, dili may kabalo ana, dili may kabalo nga sar sa imo nga magwali ka diha. Nan karon, paano katong mga tawhana nga walay talento nga ingana? Apan mga igsunan, na sikreto diri. O kining 5 ka mga pamaagi ato nitun-an karon nga gabi. Una, ang pamaagi, mga kaigsunan, sa pagkinabuhi. Tanaw na to ni karon. Ikaduha, panghuna-huna. O apil de ini. Pwede na ita magministeryo, pwede na ita mahimong saksi sa atong pagkinabuhi, sa atong paguna-una, o ang ikatulo, pagpamisti. Huy, dili pisti ha. Pagdamit ba? Kaning pagpan ba? Pagsinina.
Og ang ikaupat, pagginawi. Kamusta man ang atong pagginawi kada adlaw? Og ang ikalima, pagkamahinatagon. Wow, arigid, ha? Diri kita karon, magtigi ta sining ikalima. Okay, ato ni siya isa-isahon mga kaigsunan. No? Ato ni siya isahon. Ang una, pagkinabuhi. Unsay tambag sa atong Ginoo mga kaigsunan. Ingon diri 1 Pedro 2:12, ipakita ninyo kanunay. Kuyaw ni. Ganiha kanunay. Karon kanunay. Si Kristo kanunay nga muuban. Pero ingon niya, ipakita ninyo kanunay sa mga tao nga wala mo tuo sa Dios. Baw, okay ra. Katong nagtuo sa Ginoo tingali, makasabot sa ato. Pero ingon diri, ipakita nato labi na sa mga tao nga wala mo tuo sa Dios ang inyong maayo nga paggawi. Kamusta man ang atong paggawi, mga kaigsunan? Kamusta ang atong paggawi? Unsa pa gyud? Isa ka farmer. Nagtanom siya og mangga. O kini iyang mangga nga gitanom, iya gid ni gibunyagan, giabunuhan, kada adlaw iya bistahan. Oy, grabe. Ay, the best kayo nga mangga, grabe ang bunga, kay nga naman, grabe ang pagkaon sa maong mangga. Pero naapod siya gitanom, tingali nag-eksperimento kining farmer, nag-eksperimento siya, nagtanom po siya mangga, pero wala niya giatiman. Wala niya giabunuhan, wala gibunyagan, wala niya gibistahan. Uy, nang luod ang mangga. Wala. Natarong ang mangga. Pagtubo, nangalaya ang dahon, mga kaigsunan. Ang konklusyon sa farmer, mga kaigsunan, ang nagsulat sa maong istorya, nga di ay kung ang imo, nga kasing-kasing, dili nimo bunyagan, ang imong kinabuhi, dili nimo pakanon og maayo, painumon nimo og maayo, imong bunyagan, imong atimanon, dili gid na motubo sa insakto, tingali malaya kana ang imong kinabuhi. Gani, mga kaigsunan, may kaigalaan, ato pakaunon permanente ang atong espirituhanon nga kinabuhi, atong pakanon og mga maayong butang. Aron nga motubo, mamunga usab sa maayo nga butang. Dili pwede ang mangga mamunga og star apple or santol. No. Ang ikaduha, panghuna-huna. Unsaon nato pagpadayag kang Kristo pinaagi sa atong panghuna-huna? Pwede ba ta, mga kaigsunan? Mahimo tang saksi? Bisan pa nga di ta magwali? Pwede. Ingon sa proverbio, kay maingon nga siya magahuna-una sa sulod sa iyang kaugalingon, sa ingon ni ana, mao siya. Sa ato pa, kung unsa imong gahuna-una, mao ka kana. Kung naguna-una ka nga gwapo ka, gwapo ka. Pero kung naguna ka nga, bati kang nawong, bati gid kag nawong. Oh, so bahala na. Bisag apiki si bidahon atong nawong, ingna lang yun nga, ikaw ang pinakagwapo sa inyo. Mauna siya. Nami kanang komandan sa una sa Mountain View College, kay nung ka siguro, Sir Nilo, si Sir Juanilio, o si Sergeant Kawaling. Gileksyoran mi sa among komandan. Ingon niya, kung mulakaw mo sa buntag, gabi man, kung may masugatan mo nga tawo, kinanglan, i-greet gid ninyo og good morning, good evening, ana. Ayaw gyud og dili ka mo tuyog, imo gyud i-greet. Sa Amerika, pag makasugata ka dito, mao nang ila, good morning, hello, good morning, how are you? Sa ato diri kay, bahala ka diya, no? Pero siling sa among komandant, kung hindi magsabat ang tawo nga imo nga gin-greet, kuhaan na imo sinilas. Andam na nga magdagan ka kay basi kanang tawhana, dili maayo nga tawo.
Sumao na yung ilanan, military siya. Tapos ingon niya, para nga malipay ka mo, dili ka mag-uol. Pagtanaw nimo sa mga tao, ayaw guna-una nga kanang tao dautan. Dapat, pagkita mo sa tao, ingnon ginimo kini nga tao, maayo kayo ni. Ayaw gyud pangita nga bisag sa iyang panglakaw, imo akin ni, wa ni apiki ni. Pagtanaw nimo nga medyo ang sinina, di mayo, apiki ni. No, ingnaging niya kuyaw ni nga ba? Maayo ni. Sa ato pa, mga kaigsunan, at least, ikaw mismo, dili ka maproblema ba? Kay kung naguna-una kag problema, naguna-una ka sang, ay, pigado ni. Aw, ikaw gihapon ang ma-stress, mga kaigsunan. Tingali, daghan ang nakaila kay Dr. Jerry Baliramos. Usan ni siya sa among mga dekalidad ng mga professor sa unang panahon. Mao na yung picture. Si Dr. Baliramos, nahimo namo nga professor. Nahimo siya nga din sa Education Department. O sa diha nga nag-camping kami dito, nag-weekend ang Theology Department dito sa Reservoir. Siya ang among guest. Kang nag-lecture sa dito. That was 1992. Dili gid ko makalimot ana. 1992 pa. Pero karon nagkita mi one time ni Dr. Baliramos, ako gid siya gi-remind siling ko, Dok. Every time na makita ta ka, mahinumduman ko tong imong gisulti. Nya unsa man tudong? Mao ning gisulti niya sa iyang lektura. Ingon niya, it is you who keeps postponing your own happiness. Tama na, utod? Tama na siya. Pwede ra ta malipay, mga kaigsunan, pero it is you, it is me, nga nagpospone sa imong kalipay, sa imong kinabuhi. Kanang among balay sa Iloilo, pag take off sa aeroplano, layo man na, from the airport, ang among balay siguro mga 45 kilometers or 40. Pag take off sa aeroplano, dito gina mag-agis babaw sa balay. Tapos, dito ko na permi. Dito ko mag-standby, anak. Kanang ginagyan gid sa aeroplano. Siling ko. Pila ka adlaw, siling ko. Makasakay gid ko dira sa aeroplano. Pag makasakay ko sa aeroplano, ablihan kong pultahan sa aeroplano. Kay diri man mag-agi. Tapos magbabay-babay ko dito sa amon sa balay. Grabe. Ako lang isa. Ga-enjoy ko. Ako lang isa. Pag-agi sa aeroplano, kay dito bakilid man na, sakyan ko na ang akon nga motor. Kay may motor ko. Katong palwa sa lubi. Ako gibangagan. Unya kuhaan ko sang sanga sa kahoy. Kung ako gibutangan og monobila. Motor-motor ko dito. Enjoy kayo ko. Ako lang. Tingala si nanay nga grabe ko ka. Singgit ko dito. Bye-bye ko sa aeroplano. Pagkadto ko sa Amerika, daw manaog ko, kay grabe kakapoy, dali magsakay sa aeroplano. 17 hours nga sakay sa aeroplano, mga kauturan. Baw siling ko, Ginoo, thank you. Nga sa una, gababay-babay ko lang ko sa aeroplano, karon ari na gid ko sa aeroplano. So mga utod, pwede ra gabi at malipay. O kisa ka ng problema ko, galakaw-lakaw ko siling ko, pastihan makakita ko di kisa kasako karong nga kwarta, enjoy ka ni ba? Ana lang ko, enjoy ba, no? Pwede ra ta ma-enjoy, mga kaigsunan, nga kita lang. Ang problema, sige problema, pag adto sa pikas balay, problema, patay ka sa problema. Adto ta diri sa pamisti, mga kaigsunan. Paano ta mahimong saksi sa ato nga pamisti, sa ato nga sapot, mga kaigsunan? By the way, kanang dili na kong isulti ni, pero murag dili ko kagwanta ba? Kay nagsuot ko aning akong suit, mga kaigsunan, pero grabe gid ang akong kalipay. Kay nga naman, ikaduha na ni nga tuig nga gitawagan ko og karon, mga kaigsunan, siling niya, magpalit kag bag-o na pod nga suit. Siling ko hindi, bag-o pa tong nagligad nga tuig.
Nya hindi magsugot si Mrs. Ngang imo isuot karon daan. Bag-o ni. Tapos niya, hindi magsugot nga dito magbakal sa SM sa Davao. Dito gid magpatahi sa Thailand. Magpasukat dito. Timingan po nagpa-Thailand ko 2 weeks ago. Nagpasukat gid ko dito. Mao ni nga ako nga suot, ako gid ni. Hindi ni gin bakal sa SM, ako ni nga suot, nga sukod. Pero hindi ni ako sa 2 ka gabi ko nga suot, gamay lang ako. Salamat. Ara kada. Salamat. Ara kamo gapamati. Salamat kayo. Nga aman, nakasuot ko ani. Hindi basta-basta gali. Gwapo gali ning Thailand nga mga Thailand made ni. Hindi basta-basta. Kanang kay Pastor Magdadaro, okay man na siya, pero SM raman ang iya. So, usab, unang Timoteo, 2:10. 2:9, ang tod sa 10. Usab ang mga babayi, paminaw mo mga babae. No? Walam na toyo, namangin ni sa atong leksyon. Mga babayi, magmaligdong o magbinuotan. Ano nga silingid ang Biblia nga magbinuotan? No? O sa man ang babae, dili buotan? Dili tingali ta, ang giingnan ane, tingali katong mga wala dire, magbinuotan sa ilang pagpatahom, sa ilang kaugalingon. Magbinuotan. Ato ni sumpayan. Pinaagi sa pagpamisti nga maugdang, dili pinaagi sa buhok ng mga sinilapid o sa bulawan o sa mga mutya o sa mahal nga sapot. Ato balikan ang background ini. Remember, ang history nag-ingon nga ang lugar sa Ephesus, mga kaigsunan, Ephesus is a wealthy city. Dato kayo. O ang mga tao dito, nagpaindisanay sila sa ilang panginabuhi. O ang mga babae dito, grabe, nagpaindisay sila sa ilang mga sapot, sa ilang mga nawong, nagpaindisay sila. Mauning hinungdan, nga si Pablo, mga kaigsunan, nagsabdong ni ining mga tawhana, nga unta, dili mo ing ana. Kaya nga naman, musulod sila simbahan, pagsulod nila, pag-agi nila, agaligi, gid ang tanan ng mga tao, o kining mga bayhana, mga kaigsunan, mahimo sila nga center of attraction, sulod sa iglesia, o sa komunidad. Walay problema nga magsuot kag mahal nga sapot. Walay problema, mga kaigsunan, nga isalapid ang imong buhok. Ang problema lang, kay gisalapid ang buhok, bitaya nila daghan nga mga perlas, daghan nga mga bulawan, mga kaigsunan. Ang ilang mga sinina, mag-igpat-igpat. Kung makaagi sa imong kilid, baga sunod ang imong ganaong. Kay nga aman, buka grabe, mawala ang konsentrasyon sang sulod, sang tao sa simbahan nga naman. Kay nadisturbo sila tungod ni ining mga bayhana. So mga kaigsunan, kani, sampol ni siya sa mga, yung mga, daw model ba nga, daw nami gid ba? Daw nami ni ilang bayo. Mga ukay-ukay man ning iban. Pero nami ba? Dili man ingon nga pamahalay. Ngano man day? May balaan ba niyo pila ang bili ana? No. Barato ra na. Pero bagayan ba? Bagay ang ayan og tama nga pagkasapot. Ayaw na pud tong mga mubo na gid kayo, no? Makaingon tang kulang naman ang tila ana. No. Pero kini usa lang ni ka mga sampol, mga kaigsunan, sa atong panagway nga Kristohanong panagway. Diritas pagginawi. Kamusta man ang atong pagginawi, mga kaigsunan? Sa atong adlaw-adlaw nga pagginawi, kamusta man? Eyo sa Biblia, ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan, ni ang mga butang diha sa kalibutan. Daghang butang diri sa kalibutan, mga kaigsunan, nga dili nato angay tagaan og pagtagad. Og ingon diri ang pangibog sa unod, mao ni
ang usa ka butang sa kalibutan nga unta dili nato tagaan pagtagad. Ang pangibog sa mga mata, bawo kaning atong mga mata, mga kaigsunan, baldito kayo ni kaning atong mga mata. Og ang paggarbo sa atong kinabuhi, kanang garbuso kayo, mulabaw kita gisikat. Wala ni diri sa ato. Tingali kung naamang galing, og ang kalibutan mahanaw man. Remember, apan siya nga nagatuman sa kabubuton sa Dios, magapabilin hangtod sa kahangturan. Kay balomon sa sulod ani? Sir Murillo, maestro manggig ka. Okay, ink. This is a battle of ink. Pagsulod sa maestra, nagunit siya kaning butilya sa ink. Ingon niya, okay class, before we start our class, kinsay makatag-an ani, unsay sulod ani. Ingon sa isa ka bata, ma'am, ako ma'am. Nya unsay sulod ani? Of course, ink. Ingon sa bata. And the teacher said, exactly. O ingon niya, kung ako ni nga iyabo, ako ilabay, unsay mo gawas sa butilya? Ingon sa bata, yes, of course, ink ang mayabo, kaya ang sulod sa butilya, ink. Wala ba kamo kabalo sa espirituhanon nga implikasyon ani? Simple lang ni mga kaigsunan. Pero ang espirituhanon nga implikasyon mao, nga kung maayo ang atong kasing-kasing maalwan, maayo, ang mugawas ana, maayo gihapon. Duway gid sang kaami, no? Pinagi sa atong pagkamahinatagon. This is the last sa 5. So salamat gid sa naghatag. Ang naghatag ani, grabe gid yang kalipay. Grabe gid yang kalipay. O kanang kalipay bitaw nga paghatag nimo, ang imo gitagaan bitaw, malipay unya tan-aw nimo ang imo gitagaan po, grabe, okay gid siya. Nami gid siya sa amao nga suot. Pao malipay kagayo. Ambot may nagahatag man nga, baw, dako ra ba ako gihatag, diin ko tubawion man. Mateo 6:19 nagaingon, ayaw kamo pagtigom og mga bandi, alang kaninyo dinhi sa yuta. Salamat gid, gihatag gid nila. Kay kung dito niya hatag, basig daghan na kayo. Hinunoa, pagtigom kamog mga bandi, alang kaninyo asaman, didto sa langit mga kaigsunan. Sa langit. Sa langit. Kaning atong mangga diri sa yuta, di nato ni madala. Di nato ni madala dito sa langit. Kaya ang Salmo 24:1 nagaingon, iyaniyo bang yuta og ang pagka maayo niini tanan. Iyaniyo ba mga kaigsunan? Og ang salapi, ingon sa Hagyo, og ang salapi, iyaniyo ba? Ang bulawan, iyaniyo ba? Usab nagaingon, siyo ba sa tanan nga mga panon? Sa ato pa, ang tanan. Iyan niyo ba? Ang salapi, iyan niyo ba? O sa pagyod, Malakias 3, versikulo 10, gingon, dada ang tanang tibuok nga ikapulo ngadto sa balay nga tigumanan. Dala ang ikapulo, ang tanan nga ikapulo sa balay nga tigumanan. So mga kaigsunan, tingali, nakaibalo na ti ani, unsay ikapulo, unsay halad, mga kaigsunan, tingali, bisan asa ka man ang simba, nakaihalad, nakaikapulo, kay nga naman, ingon sa Ginoo, dad-o nato, o kining ikapulo atong halad, kini balaan alang sa Ginoo, o kini iyabahin sa atong Ginoo, mga kaigsunan. So pasalamat kita sa ato nga mga kaigsunan, nga mga matinumanon. Salamat kayo nga nagpadayon ta niini ato nga pagginawi nga maayo nga bisan pa sa ato nga pinansyal wala ta naglimit, bisan pa ang atong bahin ngadto sa Ginoo wala na to giundangan paghatag mga kaigsunan. Kaning picture sa pitaka,
Isa ka tawo gibautismuhan nga nagpangalan si Larry. Sa diya nga nanaog na sila dito sa tubig, nakita sa pastor nga murag may nagbugdo sa likod ni Larry. Ingon sa pastor, Brother Larry, tingali nalimot ka. Ang imo nga pitaka wala nimo gikuha. Mulugsong na tas tubig, mabasa ang imong pitaka. Ingon ni Larry, Pastor, walay problema. Tungod kay karong adlaw, modawat ko sa bautismo, apel ang akong pitaka bautismuhan, mga kaigsunan. Kamusta man kita? Kamusta man ang atong mga pitaka? Base ang atong pitaka, wala na bautismuhan, apel? Mauna nga pangayuan ta, suportar, di ta muhatag, di ta manghatag bisag na yun di ta mahatag nga naman, ang atong pitaka, wala na apel sa pagbautismo nato, pagdawat nato sa Ginoo, mga kaigsunan. Naiduha ka tawo nga nagpaindisanay sila sa ilang paghatag. Ingon niya, pre, muhatag ko, lahi akong style. Kaning ako nga kwarta, ako i-converter sa coins. Onya, mambutang ko drag circle nga gamay sa siminto. Onya, ietsa ko ang tibok kong kwarta, ang magsulod dito sa circle. Iyas Ginoo ang mugawas ako. Okay po. Kaya ang mugawas, pilar man ang musulod dito, kay gamay man nga circle, pilaray mugawas dito. Ingon sa iyang kauban, ingon niya, lahi ako pre, maura gyapon, i-convert ko sa coins, pero i-itsa ko ang tanan, wala na circle-circle, ingnon ako, Ginoo, salangi mo ang mabilin ako. Mga kaigsunan, kamusta man kita sa atong paghatag? Ang Biblia nagingon, labi pang bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Sa ato pa, kamo nga nagahatag, kita nga nagahatag, bulahan tang tanan. Ang nagadawat, bulahan gihapon, mga kaigsunan. Bulahan gihapon. Bulahan tang tanan, kay ikaw nga nagadawat, alangan di po ka manghatag. Dili na ingon nga, ihatag nimo sa naghatag. No. Dito po dihatag sa uban nga nagkinahanglan. Ang naghatag, ani dili man ako sa tagaan og long sleeve. Manghatag ko dito sa uban, mga kaigsunan. So daghang salamat nga ato karon natun-an gyud ang mga pamaagi sa pagsaksi nga dili lang sa pagwali, dili lang sa pagtuon sa Biblia, apan bisan pa sa atong makineya, sa atong pagginawi, sa atong pagpamisti, sa atong paghuna-una, o sa ato nga pagmahinatagon. Nga atong Ginoo nagahatag sa ato nga mga pananglannon. Tanan nato kinanglanon ang Ginoo mohatag. Bisan pang iyang kinabuhi iyang gihatag nga mahimo kitang iyang mga anak og makadawat kita sa kinabuhi nga walay katapusan. Ako hangyo ng tanan sa pagtindog magahimo kita sa pagampo. Ginoong Dios, salamat sa mga pulong nga mo natun-an. Salamat Ginoong Dios nga himuon mo kami nga mga saksi sa uban. Ihatag ang dako nga kalipay sa matag usa, samtang kami magapahat sa among naibuloan sa uban nga mga katawhan wala pa nasayod. Amo kini ginatugyan tungod lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.